Uy, 4G man ay diri sa plaza. Mangita ta code sa Facebook, B. Ang gugma, murag mat. Be careful with the signs. Ako ni siyang pasulbon, B. Tisa. Diba? May mangkagmat. Buguro ba kog mat? Dili ba? Sa'yo lang maka ito. Nay dash, nay 128, tas nay E, tas nay 880 mo. Nay dash, nay 128, tas nay E, tas nay 880 mo.